So, chapter 15, i-turn yung Bible na to from 7 to 11. Chapter 15, verse 7 to 11. And before we go there, let's pray. Our loving God and Father, we trust in you, we believe in you, and Lord, we are your people, chosen, O God, to give you glory, honor, and praises. So Lord, let your will be done in our lives. Do not allow us, Lord, to continue to be stubborn and unbelieving. For Lord, everything is by grace. Grasya ng Diyos. Your power is here in each and every one of us who trusted you for our salvation through your Son. Mawalay imposible diha kanimo o Dios. Walay dili nimo mahimo dili kanamo pinaagi kanamo. Kung amo lang yung itugyan ang among kaugalingon diha sa pagtuo lamang ni Kristo Jesus. Mamahan, ubanay kami, tudloy kami, ilansang idugdog sa among kasing-kasing sa among alimpatakan o Ginoo. Ang imong mga pulong ug ayon tubuti nga dunay bisag usa ka namo nga mong gawas niini nga building, Lord, nga wala makasabot unsa ang imong grasya, unsa ka kaayo nga Dios nga Ginoong di gyud namo unta ikalimot nga makahimo ka sa daghang kausaban, makahimo ka sa daghang mga butang. Dili ka namo pinaagi ka namo kung tubutan na namo ang among kaugalingon. Mo Ginoo, salamat. Imo tanang himaya. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. All by God's grace. Daghang mga Christians mo himo sa kaning expression na grasya sa Dios, grasya sa Dios. Pero nakasubot ba yung taon sa ang grasya sa Diyos? How often ato manigi acknowledge yourself na grasya ra sa Diyos ang kaluwasan? Ato ganing ilat na grasya ra yun? Kaya sa akong 30 katuig na pag-inabuhi ni kalimutan na, ako kasabot sa unsang grasya. Para na ko ang grasya ka ng pakita ng kwarta, okay? Na magduko-duko, bitaw ka, uy, nag-5 centavos. Ito ko naman nag-5 centavos sa una. Kaya makapalit na movie o cheese sandwich, sa mga eskwelahan, 10 centavos. So, para na ko na ang grasya. So, ang ako pagsabot sa grasya, in terms rin sa monetary or sa kwarta. Pero sa diyan nakaila ko sa Ginoo, na-realize na ko nga, tanan dahil nga nakan ako, kung ako nakabot sa akong kinabuhi, sabi na itong patanong pa ko na nandiyan itong mabot sa Philippine team. Abi na kung ako to, grasya nito sa Ginoo, kaya wala mo ko'y padrino. Huwag may nag-support na ko, nag-back up na ko para masulto sa Philippine team. Itawag man dyan ko nga mapil ka sa Philippine team. So para na kung grasya sa diya ito nga, gusto kong maambak. Dili dito akong kagalingong paningkamot nga nahimo kong maayo nga magdudua sa volleyball. So, bisag unsa dayong talento, kabilidad nga naka nato, tanan jud ay gikan sa Dios. Ug tanan nga bati natong buhaton ato na. Amen. Nya tungod na sayang grasya. Mo nang atong gi-title ang sermon, All by God's Grace. Basahan ako sa chapter 15 verse 11 sa 1 Corinthians. Sana ko sa English. Then he appeared to James, then to all the apostles, and last of all, he appeared to me also as to one abnormally born. For I am the least of the apostles, and do not even deserve to be called an apostle, because I persecuted the church of God. But by the grace of God, I am what I am, and His grace to me was not without effect. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me. Whether then it was I or they, this is what we preach, and this is what we believe.
So, kung tanaw na ito ni Marigsuunan, sa verse lang 7 to 9 to 8, dunay digression. Going aside, so murag na ni gamay o liko si Pablo. Nagsulti siya sa iyang conversion, sa iyang pagkaluwas. Urang iyang kinabuhi ni Kristo in the last 3 verses. Kaysa sinugdanan ni ini nga chapter, nagistorya si Pablo sa Ebanghelyo. Na mao ning Ebanghelyo nga ilang gisulti, gipadayan nato sa Korinto, ug ilang gidawat, ug iyang gidasig gani sila nga barugi jud ni, stand firm jud ni aron maluwas jud ka. Nya iya pa jud padayon na ang kaningan Ebanghelyo is may tungod ni Kristo, Jesus, nga siya ang nagpakamatay, siya ang nalubong o nabanhaw gikan sa mga minatay after 3 days aron pagbayad sa atong mga sala. Nga ipadayon siya nga si Pedro sa pagkabanhaw ni Kristo nakakita niya ug ang ubang mga apostoles, ug ubang mga 500 pa nga mga apostoles, ang mga kaigsunan nakakita, ug si Santiago ang iyang half brother, ug ako ang katapusan nga iyang pakitaan gikan sa iyang pagkabanhaw sa mga minatay. Sumao ni ang dagan sa sulat o pangunahan ni Pablo sa pagsuwat niya sa 1 Corinthians. In our case, karon nakakita ko nga murag backtrack gamay, naka-take up ng gamay ni ini kaning mga verses because I feel that the Lord wants us to understand grace. Unsa dili grasya? Gikan sa sinungdanan sa atong kaluwasan, grasya na. Wa kay gibuhat, wa ko gibuhat para kang maluwas. Wa sad kay gibuhat in between ug hangtod sa atong katapusan. Kay beginning and end sa atong kaluwasan ug sa atong bag-ong kinabuhi, grasya ra na tanan. Nya kay grasya man ang tanan, please listen. Kaya mo tayo. Kay grasya man ang tanan, muworry ka? Mag-uol ka? Dili. Grasya man, kay grasya man, dili ka mag-uol. Nya, ang atong paglakaw, mag-uol ka? Dili. Kay grasya man gihapon. So, marita mo tan-aw ta, unsa man ang popular o short na version sa definition or meaning sa grasya. Morning. Unmerited favor or kindness. Ano ba? Wa ka, di ka angayan, ug way utang ang Ginoo nga buhaton niya na nimo, iya lang yung gihatag ang iyang pabor. Diha nimo diri nako. Bisan pa sa atong pagkabati, bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa atong dili ka matinun-anon diha kaniya, ang Ginoo nagpadayon sa paghatag og grasya. Bisan gani sa mga dili magtotoo, nga mao'y giingon nga ang adlaw musubang o musaw. Asa man naturas magtotoo? Dili. Sa magtotoo, dili magtotoo. Ang buwan, ang makabituunan, daghan kayong form of grace na gihatag sa Dios sa tao, anyat ang tao manghambog yapon siya. Tungod ni nako, may mabugbo. Okay? So, mutanaw ta sa grace karon sa lain-lain na aspeto sa kinabuhi ni Pablo. O mao sa ning aspeto nga atong nadawat o atong mapit-an sa atong kinabuhi kung kinurayutan ni dawat sa grasya sa Dios. So tulo ka punto atong tanawon ni nga sa kinabuhi ni Pablo is an example. Unsa ang grasya? Grace saves. The grace of God saves. Sa tupang ang grasya sa Dios muluwas, ang grasya sa Dios makahimo gayud og kausaban, ang grasya sa Dios epektibo. Amen? Tulura, unsa ang grasya? Saves. It can change and it is effective. Bisayo na to. Ang grasya unsa? Matawas, makausab, epektibo. Okay? Epektibo basta ng tambal ng kalibutan. So mo nang balik ta. 1 Corinthians 1:7. Ningon si Pablo,
Napakita si Kristo ni Santiago o sa ubang mga apostoles o ang katapusan ako, napakita siya nako isip abnormally born. Kay ako ang pinakala sa tanang apostoles ug dili ganito ang ngayan na tawgon apostoles kay akong gilutos ang simbahan. So pag umanyag himo ani nga panulti may tungod sa resurrection appearance ni Jesus sa daghang mga tao sa kabulingon. Ningon siya, ako ang last. Ako ang katapusan nga gipakitaan ni Kristo. Gikan siya na matay gilubong o na banhaw. Una sayod ta nga kini nga event asa ni sabo? Damascus. Mao ni ang lugar diin siya with all his zeal sa iyang kainit sa iyang daghang pagtuo, iya yung ipangbukod ang mga katawhan nga nagtapok na ngadto sa Damascus. Kung sila gitawag sa unang dili born again, kundi gitawag sila the way, ang dalan. Nga si Kristo Jesus palo niya ngadto naghimamat siya ni Pablo. Ug iyang sulti ang kagalingon, abnormal siya dapat dili siya angay unta mataw. Di ba man nga uy nagawa to kay 9 months, abnormal man na siya pagagawas, di ba? Kaya nga naman dili siya uban sa mga disipulo ni Kristo Jesus, kung dili sa siya apil sa 12 ka disipulo ni Kristo Jesus. Kaya ang iyang gibuhat at that time, kung sa siya, nagsige siya panglutos. Di lang ka ng lutos, sulti, patay jud. Ipriso jud ka. So nahimo siyang sala nga dako. Nahimo siyang crime. Kung anong biya ka, piso lang ka kung nakabuhat ka o dautan nga butang, batok sa imong isip ka tao. Kani makita nimo siya nga out of his mind si Paul. Kaya nga naman, ang tao kay balhin sa reliyon, suko sila, ila nagibalhog sa prisuhan. Amen? Nya magsuot ka sa prisuhan at that time sa Roma, good as dead na ka. So why ingon nga, tiguang, kailan na, tiguang na, kapit naman na. Dili, bata pa, kaya na, nadara na sila nga, dili, batang tiguang, laking babae, iyan yung pangtakpon. So, na siya sa pinakatumoy o pinakataas niya nga garbo sa iyang kadasid, sa iyang daan na pagtuo. Sumana mingon nga, kandado, kaayo, sirado pa yun, o gilabay ang Yahweh ng dagat, Pablo na. Grabe kayo si Pablo ka zilos sa iyang pagtuo. Naasad siya, grabe ka iyang pride tungod kay siya ang pinakalaba o pinakanindot o pinaka-promising kaayos mga bata noon na mga pari. Siya ang pinaka-gipahangad na sa ubang ng mga contemporaryo niya, contemporaries niya kay Wilmig gani siya kay Andre siya Gamaliel, the greatest teacher nila at that time. Siya ang ilado kayo nga defender sa ilang faith sa mga Hudiyo. Makibatay siya kung dili ka Hudiyo pati yung ka. Kilang Hudiyo lang yun. Pero si Jesus Christ nipili samtang ingon ani kabati ug kahugaw si Pablo, nipili si Jesus Christ makihimamat ni Pablo. Wa niya wata bisan gamay na si Pablo mangurus ba o sinuflect ba or mo himo ba maayo sa unsa gamay nga butang sa magtotoo diha na ni Kristo. Wa siya nagpaabot niya ana. He was in the most darkest time sa iyang life. Hugaw pa sa tae si Pablo and yet Jesus Christ nakikimamat niya. May gitawag o grace. Grace. Grace ba na grace? Okay, so in short, public enemy number 1 si Pablo, batok ni Kristo o sa iyang mga katawhan. And yet, ang tinugdan sa grasya nakikimamat ni Pablo nga si Pablo bagyod tuwangan to batayo kayo asang mata kasigal ng mayo kay ganahan yun niyang lumbuan sa mga ulo ang mga katawhan nga ni follows sa the way. Ni follow ni Jesus Christ kaya mo siya I am the way. So, dako kang surpresa ni Pablo sa dihang nakahimamat siya sa hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos. Kasi dihang nahimamat siya, it was really a big, spectacular kayo na event. Nga hayag kayo ni mamat niya, asa yung kabayo ni mamat, kasaya pa rin. Okay? Nga ng kabayo, nahambong siya.
tungod sa kadako sa experience nga iyang himamat. Kung sa iyang pagkahagmo nga napadungog siya dunay ni sultis sa pamilya, saon-saon, anong gilutos mo? Iyang gipangutana in tanaw niya sa Acts chapter 8, 9, ang iyang giingon, who are you, Lord? So immediately niyang siya nga, kamahanan kayo nakikita na ko. Amen? Kaya nakastop niya. Sa iyang pagpuso, bang! Kalit sa katuwan. So, what he was doing, the one who tried to stop him is the King of Kings and the Lord of Lords. Acts chapter 9 verse 5. Di-address niya, Lord. Ito pa, boss. Kisa ka boss. Kisa ka boss. Kung datumba mga boss. Kung hayag mga kay boss. Sa diyang wala pa makahimamat si Pablo sa nabanhaw na ito ng Diyos personally. Ang iyang lantaw ni Jesus Christ, ordinaryo radyo kang na tao, karpintero ra ka, wakay ayo. Kunya imong gidasi, kung imong ipalayo ang makatawhan, pinod na pagtuong, naabi sila katungod, namimon sila ang original, ang Hudiyo. O ubang mga reliyon, way katungod na. Kaya naman, sila baya ang ipiniling sa Ginoo nga gyatagan sa iyang balawod. Sila baya ang nasod nga ang mismo ang Ginoo nagpakita kanilang himdan ng mga milagro. Sila baya ang nasod nga giluwas sila sa Ginoo gikan sa paglutos o pag-amo-amo sa mga Ehiptohanon. Sila. So makaingon kag pinaka-original nga reliyon, sila. Amen? Mo naging anak kay Kizelo siya kay mo kung dili mo dapig na mo kontra mo na mo anak si Pablo. So wa siya respeto sa kinabuhi sa mga katawhan nga nisunod ani Jesus nga usa ra ka karpentero. Makaingon ta nga sakto gyud siya nga pagkasayupa. Okay? Correctly wrong and misinformed. Sakto kay pagkasayupa ug sakto gyud kay nga wa gyud siya kasabot. May tungod sa Jesus nga gikan sa Nazaret. Kami gikan sa Nazaret murang wa gyud na dyan mo ng lugar, wa gyud ni mga ayaw makatawhan diha. Wa gyud na bisag usa ka professional. Kay mga ultimo ra gyud ka ng mga tawhan na diha. Kay ngano man sayop gyud kay siya kay wa siya makasabot kinsa ni claim na siya ang anak sa Dios. Na iya gayong gigukod ang mga nisunod kaniya nga buot gani siya bisag layo na niya nangagit sa sulat sa labang mga kaparian para na siya permit para mubukod na to sa layo na kaayo nga lugar nga mag-out na sa jurisdiction nga yung gibukod kaya nagto man nagtapok ang nadaghanang mga magtutuo. Pero sa dihana kay mamat siya ni Jesus personally ang tanan now sa tungod sa grasya sa Diyos nga niabot, niligo, niumol sa pagkatao ni Pablo. Mura siya, bugaw kayo niya, kaya na-ana, dito slot kinakausar gani, dili katulong kaupat, kung galing fuse siya. Now, lihog ko sa akong kuwan, kanang aritanaw, ang grasya sa Diyos, wala mo tan-aw ni Pablo isip kontra. Kundili, tao nga angayan tagaan sa iyang grasya. Ang grasya sa Diyos, wala niya tan-awa o ni-overlook siya sa evil nga intensyon ni Pablo ngadto sa mga tauhan. Iya, wa siya may mga deli na taga grasya kay patyo niya akong mga pamilya, akong mga kuan. Lain siya na siya intensyon sa akong mga kadugo. Wala gi-overlook ni Kristo Jesus. Ang grasya sa Dios ni tan-aw hinuon ni Pablo nga usa ka tawo nga nasalaag ang kalag nga naginahanglan og manluluwas. Muna sa atong kagalingon eksamino nato atong kagalingon. Kung atong nadawat ang grasya sa Dios nga maong kaluwasan. Ato bang nakatunan nga dili ta mo tan-aw sa atong kaaway isip kaaway? Kung dili
prospect ni para makailag Ginoo. Prospect ni kay gani siya, zero din siya, kinahanglan din ako ni siya buuan sa grasya sa Dios. Ato basang nakatunan nga di ta mutanaw sa evil o sa yawan nga intensyon sa usa ka tawo. Kung sada makita ka, di ta may nga hait kang tinutukan, masait pa kumar. Okay? Kung dili, hait ilang tinutukan, ato na lang sa Tagalog. Smile. Though your heart is aching. In short, na isunan mo, practice ta grasya kay kita nakadawat sa grasya sa Diyos. Patanaw na ito kamay ni Damascus. Umular lang ta kamay. Para na po, batin kayo ng mga hindi alam ta Damascus. Alam siya ka, lugar nga himamat si Kristo Jesus. Kaya nga naman, ako nakitaan mo, nidagan din natin si Paul, kaya natapok ang mga Christians, nidagahang Christians dito sa Damascus. Now, karon, masama ng Damascus? Capital o second largest city sa Syria. After Aleppo, suwa pa ang ilang civil war. Kaling gagubot man na sila karon. Amen? Unsay main religion? Islam in Syria. Okay, nag-civil war man sila, sige, may nagagubat din ha. Daghana ang nanglakaw, kaya sumpa rin sa sila dahil, diba para sa ato ng isla, langoy pa dyan ka ba? Ya, imo ba dyan ang harungo ng iko din ha, kung munganga sila yung saka. Okay? Lakaw rin sila, going to Egypt, going, most of all, sa nagdagana nila, naglakaw pa sila padong na doon sa Europa. Muna sa iso, naging taon nga na. Grabe ka nang, ito ka thousand sa inyong basod. Kung sila mismo gipantos, sila mga citizen na. Ang ilang, kasi ka na, center bitaw, diba, para sa ito, Mortal Center nga, barangay, nasa sila health center, layo na kayo sila, sa unang lakutunan na nila. Ang ilang mga, basta daghan mga gi-convert na mga places para lang pag-accommodate pagsudanin nila ng mga tawhanan. Unya, increase ang ilang crime, daghan na tayo mangawat, nawakan din na, daghan na sila problema. Now, ang pauta na, kung nitabo sa mga Christian sa Syria, para na po question na nga atong pangutanon, labi na sa umabot na adlaw sa atong nasod. Kita biya ang pinakambugiro kayo nga nasod nilingon, we are the Christian nation of Asia. Okay? Okay, morning. Is it Christians mo exercise sa atong pagtuo? Kay kung dili, magsige tag kompromiso, sige tag padayon sa atong daan na kinabuhi, di na ni mailhan nga Christian country. O unta, dili unta itugot sa Ginoo nga ang ISIS mo take over sa atong lugar. Level 1. ISIS means Islamic State of Iraq and Syria. Ang original name sa grupo Arabic, for the group in Arabic, Al-Dawla, Al-Islamiyya, Al-Iraq, wa Al-Sham. So ang group nga ila yung gipakita sa ilang katiluan, i-restore ang Islamic State. Kung dili lang sa ilang lugar na, full world na. In the entire region, full world na actually. Di lang ka na region. Tanawa ni lugar. Asang daw mo kuan? Tanawa ni mo, Israel. Gamay man ito kay Israel. Tanawa ka ni ISIS na controlled by ISIS kani lugar. Iraq, Syria, control na nila. Kita po kayo. Operational presence, Baghdad, Fallujah, Baiji, etc. Mo na ang mga tao, Naga, Naga, hanggang kadong na ito. Kadong sila sa
yung Israel na rin ha. Kani sila, mutry na sila o kill pa yun sa Israel. Wala may suunan. Kung naunakon din na to. Ay nagapil. Pilit na ko na. Si Theofer. Strong. Ang friends niya, kaya na mga staw na mga manood. Like this, na kahit this, most of all, Muslims. Dan to Gloria Arroyo, hindi mo dun niya, nice yun yung maayo, name of this, naghahansin sila, kung ang tanang tao na Christian, mo-celebrate sa ilang holiday. Huwag naman ko, may holiday yun, yung pista sa Islam, as Islam. So these things are going, they are coming, and we're not doing anything. We are not doing anything. Di ka po namang share, di ka po namang sa basa na lang, sa atong maslingan, atong masinunong. Kaya lang, atong ka lang, ayaw lang kang palinho. Sula ang mga Islam. So, ganina, dali na ako. They will be having position in our national government. You know what they think? They will do what they want to do. In the guise of peace and order. Peace and order. Ilan man. Oh, peace and order man. But imong gitugyan, imong pagtuo, imong freedom. Kaya kung ang kababayan na ito karon dili magani usok to silang bana nga magsige pang-rape nila. Mga bana nga dili mamatag sila mga kwarta. O uli lang matulog, magkaon, magkibilawas ng asawa o maghakin ng dagang mga anak. Dili magay mubarog ang mga Kristohano nga kababayan ni anak. Samot na ako ang sila. Imo lang mo asawa sa usa ka ship sa tao. Sugod kang sa dili. Type na ko ni, type na ko ni, type na ko ni. Kang tanan din ni, type na ko na. You remember this? Kung 1,000 ka mga tao sa inyong barangay, okay, 10,000 katao sa barangay. 10% of that is 1,000. Magkainon na dahil ng Islam. Ako ni barangay. Kami na magkataganan. Tanan mga kababayan, buhay together. Muna nga, ang trabaho nato karon is to bring freedom to everyone to stand up for that. This is what happened. Damascus, I believe so. Gusto mo sila din ha? Yasad sila mo baro. Okay. Ngayon ng Islamic State, ako ang nurara, kapipaan. Ganda ko ang Damascus, ang Syria. Bis ka nyo tayo, na-influence siya mayo. Kasi po, sige na nasa siya, o share din yung data. In fact, nag-share na si Cebuano yung nakita sa kanyang Turkey, homeless lang, mga Christians, Russian. So, nag-share din ha, asa nga ng pagtuo, nangahanaw, ang ipananaw, madagko kang truso, hindi pagplo, tungod kay, ang niyang ipananaw, nangaligyan. Tungod lang sa kagmay mga problema sa pinaguli, nangaluya. Tungod lang sa mga challenges sa pagtuo, nangaluya. Para na ko, dapat itang naluya. Dapat itang naluya naman. Pero siya makaminan. If everything is by grace, na maluya man ko. I have no reason na maluya ko. I have no reason na hindi ko makabuhat sa gusto ng gawa sa Ginoo. Manang proceed sa point number 2. The grace of God brings about change. Manang mo si Pablo. Ang grasya sa Diyos, di ka na ko, nakahimo na ko mamawa ko. Kung ang iyang grasya, doon na epekto.
Kay nakahimo og daghang mga butang pero di masad ako ang grasya sa Dios nga naa kanako. Nya kung sila o ako ang kahimog daghan kaayo mga magtotoo, kay mao man kay mao to yan lang yung giwork. Mo ni among gitudlo o mo ni inyong gituhuan. So payon Pablo nga naimo ako mao ako tungod sa grasya sa Dios. Iyang gisulti dinhi ang iyang mo na siya 180 degrees. Okay? Tuyot jud ka. So, ayan kinabuhi is sala, pangbukod, pamatay, o mga bangtaw, idagay sa reliyon, turn siya. Dali na. Sa na, ang iyang direksyon, opposite, ana nila. Mga na, kung nata sa kalibutan, naglakaw ta din ha sa kalibutan, makailan na kayo sa Ginoo, mutuyog yun ka, mo-opposite yun ka, balik yun ka sa Ginoo. So, ang iyang 180 degrees, nahimo siyang manglulutos o persecutor o garon nahimo siyang preacher of God's grace. Ang grasya nga iya gi-despise di siya ganahan, iya nang gitudlo. Enemy siya sa Ginoo, kawa siya, karon friend of God na siya. God can change a person bisag unsa pa ka hugaw sa iyang sala. Balikon ko, why sala na dili malimbyuhan sa Ginoo? Ang sala ra gyud nga ibadawat sa Ginoo, magsuko gyud siya. Ug ang grasya di mamot. Kung di ka matuo, mao gyud na. Di ka matuo sa Ginoo, Ginoo aw. Sorry kayo, imo tanig tanan nga nana ko, dili na ni may. So, ang kanang ipagtuo kinsa siya o kinsa nang iyang gipadala. Dako kayo na ang Ginoo na masuko. O kung di pa dito mo tuo sa iyang ipadala, di pa dito mo tuo sa iyang gibuhat sa krus na igo na tong bayad para sa atong mga sala, patay buta niya ng mga buta na medsunan. Okay, siya nang lumilagin niya. Kung tanong din mo, tanong mo Pilipino kung tanong din mo, gawas ka na wala ka ilang kisa Jesus Christ. Kisa si Jesus Ginoo. Kung sa iyang gibuhat pagkamatay sa krus, paano di pagkamatay na kasi sa krus para sa atong mga sala? Ibawatan niya na, yung tamahaw. So, ito na naging balik. Ano nga yung gamit ang napakamatay man siya? Ginoo siya, naw pa man siya. Hindi ba na pwede na itong bayra na nga itong data-data lang na ito ba? Piso bang adlaw? Para mabayran ka na itong mga sala. Ano siya man yun ibayan? From there, you can just tell them about God. Yung abyan lagi, di ka kibaw mo sulti. Di ka kibaw mo, yung mga judayin ta, kibaw mo sulti. Uy mo share. Pagka sa Biblia, basahin. Kinahan ka, magduod ka, kanang mabasa ko din. Start sa Old New Testament. Anaan sa? Kinsa si Jesus Christ. Sa Gospels, 4 Gospels. So, mo nang ingon ang Ginoo sa Isaiah 1:8. Come, let us reason together. Ay, dali. Lantugin ako, istoryahin ko. Kaya bisag unsa pa kadagtong itom o itom sa imong sala, mahin mo ni siyang puti, murag snow. Sa unsa pa ni kapua, mahin mo ni siyang puti sa masawod. So in short, walay imposible sa Ginoo. Manang kung makikistorya lang dito sa Ginoo, ka-change ka na ko ron. Magkausap ka na ko. Pagkakita mo ako kasi pati naman yung ituma. Kung lamian mo kayo sala, nagkarang kong change, pati ko kibaw mo sa awan. God is telling us here in verse 18 of Isaiah 1, yes, I can. You cannot. No religion can. Why ka makatabang mo para makutli ka? Ako ra. Manamari ka sa point number 3. Ang grasya sa Diyos, effective. Kung tanawin mo ang 1 Peter 1:3-8, gisulti na labi na sa verse 8, the divine power of God o ang Diyos nun nga gahom sa Diyos, gihatag na dinita na to. Grasya na. Aron ka makapuyo o Diyos nun na kinabuhi. So why? Ngayon na Christian siya, nakailan siya Jesus Christ, niya nagpadayon siya sa iyang kinabuhi nga yawan mo. Kuha na siya kadawat niya na nagahom. Kuha siya kadawat na nagagrasya. Kung magpadayon pagpamakak ang tao, di gihapon kahilabot pasulti ang tao, masuko gihapon.
Kanad ba ko sa pagod? Di ka ganang pailabot, yung sutihan ka, yung sinisigihan ka, yung murara kang wa, yung sigira di kang tigong diri. Daghan din kayo sila sa pagpamakak. Nahimutang greatest actress na nagawa pa lang, bakit nakatagag trophy? Okay? Hindi mo ka matagag trophy, ano yung pagka-great actor o actress. Sumala na, niyo si Pablo, ang grasya sa Diyos, nakahimo na ako, mamaw ako, o ganyan grasya, doon na yung effect. Nag-work kung maayo, kay nila, mabarar pa rin siya, pero dili sa ako, tungod sa grasya sa Diyos nga naanak ko. So, ni-admit si Paul sa verse 10, kinsa na siya nanang tayma. Kinsa siya karon. Kaya ito inanak ko, pero karon ani na karon. So, doon na siya story to tell. You have a story to tell? So, una ba, kawatan yung kay kung grabe kay ka-thousand yung karon. Ay, managay na lang. O, sige na niya. Sige na niya. So, una, grabe yung mga babae, left and right, kung sa awag na tiba na karon. Pagsa na lang. Once a week. Now, we have to na-maintain. So, po na. It will totally change us. Mabitaw na nga, doon na tayo mga salaan, dupot ba sa itong kasing-kasing? What is it? What is it? Are you crying hard to the Lord? Lord, nagtakulan na Diyos ko. Cry to the Lord, nagtakulan na Diyos ko. Lord, ganun putan ako Diyos sa buwan, masuya Diyos ko. Huwag pwede siya sabihin. Ano naman ko, Lord? Ko, ani Lord? Inakulod ba pa ko, Lord? Inakulod ba pa ko, Lord? Ito, because we need to hear from the Lord. Inakulod ba pa ko, Lord? Okay, we need assurance man from the Lord na, I'm okay. Right? So, ka ng mga butang naman, ka makibugno. Hindi ka makibugno sa mong pagkinabuhi, sa daw-adlaw, di ka nakibugno sa mong banas, sa mong asawa, sa mong anak. No! Makibugno ka sa Diyos. Sa mga butang na kinalan, usab sa akong kinabuhi. Kasi daw mausab ang akong kinabuhi. Kung nakita lagi nag-ali sa mga panalangin sa Ginoo, Alan Lord, Alan Lord, Alan Lord. Kasi ginatagal, uy, pulisod sa akong kinabuhi. Uy, Christian, magkakang sa mga pulisod sa akong kinabuhi. Kaya mo na ngayon, usbak po, Lord. Hindi ko ang maalis para sa panalangin sa akong pamilya. Kasi daw mausab ka. Hindi ka kabantay? Bantay na sila, uy. Dili sila mo start o, ano sabi ba niya, no? Ano minangin naman siya? Magkabantay na sila. Unya, mura kayo sila mo alarm, mura kayo sila masuko, o masay ganyan na na. Eventually na sila, bakit man ang kasabot, masuko mo ko? Kaya ang tao mawakas sabot, ano yun na yun? Ang tao mawakas kasabot, naunsa na ko sa katao, sa kabutang. Ang atong reaction niya, wait, di ba? Negative din namin, pero, mapang ka dyan. Okay? Uy, ganun na. Kailangan na. Mga nila ko, magaling si Mar. Diba niya, atong heart, di man din na, kung nalipad yun ko na dato si Mar. Ano dato na si Mar? Nagusa mo na siya. Question ka. Yung heart, dahil masina. Secure. Amen? That's the natural human reaction. Di makasasala. Di man tamo appreciate. Di man tamo yung nalipay ko. Nalipay kung matay ka ng brato na na. Ano naman ang kadaghanan, di ba? Lord. So mga kaisunan, it is very important na muadmit ka kinsa na kita karon. Ug doon na tayo ka-istorya, kinsa ka sa una. Labi na ang ganang pinagat. Para na ko, naghugaw yung ganyan. Ako din yung bandira, ani ko kamugaw sa una. Pero karon, lahi ko. You can tell them, dili sa kanang mga superficial kayo ng mga changes mo sa mong kinamuli ba? Bayan ko sa una, tumboy ko sa una. Babae na dito ko. Laki na dito. Kisa, kanang kuan-kuan ko sa una, kanang mamakak lang po, yan na, pero tungod na sa mong kabayo ko sa mong katumboy. Ano na bayad sa kanang tumboy ka, ganang sexual abuse mo ko. Yan na yung
you can talk about facts, you can talk about things, you can really say unsa gyud na. Di kami nga, ay mura man ni siya og kanang, mura lang ni siya og buwak-buwak na, uy. Di na siya murag buwak na. Kaya siya murag espada. O murag espada, kung saan na siya, tanong na siya. You can say sin as sin and call it by its real name. Hindi ka mag-uwaw-uwaw, hindi ka magpanuko-nuko. Kaya kung sa maikatandi, kung dili mo isulti, kung sa di ka kahugaw sa ana, kung sa kalimpyo karon. Amen? Galing sa mga bis, type, etc. Ilang magaling yun nang pakita lang, shit! Natingagan o. May kasi lang magagana. Nag-advertise sila for something that could not possibly be dito na nakatinuod. Kung ikaw, tinuod mo ka. Tinuod man ang grasya sa Diyos. Tinuod man sa Kristo Jesus. So natay daghang ika-istorya. Iyang gi-admit ang grasya sa Diyos na nag-work sa iya. Iyang gi-admitan na ang grasya sa Diyos iyang nadawat na from nowhere. Niabot. Wa siya nangayo, wa siya nangita. Bang! Niabot. Mananglingon sa Book of John chapter 3 verse 5. Yung si Kristo Jesus. So tiyan ko kamot sa tinod. Walay mo kasunod sa gingharian sa Diyos gawas kung siya matawag pag-usab sa tubig o sa espiritu. Ang lawas, ako noon mahatag o birth sa lawas, ang espiritu, mga anak sa espiritu, hindi ka angay ma-surpresa nini na pinalan ka ma-born again. Kaya ang hangin, minsan mo, mabot lang, di ka kibaw, di indikan, kung asa yun na siya padulong, o muadto na siya asa niya gusto, pero waka kibaw asa siya dapita. Pwede siya gikan dire, kabaw, ang sabos. Correct? That's how grace comes. That's how the Holy Spirit comes. That's how salvation comes. Muna asa man ka magsige o hila. Hadto sa Ginoo, Lord, wasa ni ta kung anak, madili siya. Ikaw ba, kung ito ka lang simba, ikaw ba, hindi mo kagubuan. Save your voice, o sa imong mga dili, asa imong laway, kay sige kang sulti, kasi kang tubig. Mag-dehydrate kaya ka, kasi kang sulti. Save it to the Lord. Ngari ka makibugno sa Ginoo sa pag-ampo kay ang Ginoo right mo paabot ni anak. So, inner change. Ang kausaban mo, abot lang niya. Puno na tinuray nga pag himamat. Tinuray nga pag himamat sa tinubdan sa grasya nga mao si Kristo Jesus. Ang grasya mao si His grace. Tingnan, may maya kang marepono ka sa grasya, dili siya. Grace, na kadawanan siya sa grasya. Apan si Jesus Christ, ang grasya mismo. So, ang magpagpadayon na change mo take place sa life sa person, kung sa diyan nakimamat siya sa grasya, magpadayon siya dawat, niya na nga, grasya. Magpaligo siya. Magpabanaw siya man, magpaungo siya sa grasya sa Diyos, kay ang source sa grasya, kinsa? Jesus. Kung sa diyan ang grasya, aktibo nga magpamuhat sa kinabuhi sa tao, mahimo yun na ang kausaban. Gikan sa sulod, padung sa kung may tabuan ng bunga. Ano ang bunga waman sa susud sa trunk sa tree? Okay? Kaya kung sa ka-healthy, suyupan niya sa root sa tree, mugawas na siya ang mga leaves. Okay? Sa iyang mga branches. I-branch na siya niya, green kaayo. Yung manuman, mamunga pag-siya. Mao na ang kinuhuli sa tao. So para na kung ganit tao ta, o kung kahoy ta, ang atong roots nun, mabaw, balita. Mabaw tayo, nagawa din, daghan ng fruits. So atong fruits dapat makakaon ng daghang mga tao. Kung sa mga bunga, ang ilang tao sa mga kinabuhi, ang imo pagyatong bakabakapon,
ang imo pagkaisipan, ang imo pagkakismusa, pagkakawatan, ang uban pa, himantayon, mo pa ba na ang mga bunga ngayon ang nakaon na sa mong kinabuhi? No! This all must change. Mo nang dagko tag responsibilidad, labi na kita mga ginikanan nga ang atong pagdala sa itong mga kaanakan, sa atong mga bakba. Kristo, si Kristo, ang grasya o ang bunga na gibuhat si Kristo sa atong kinabuhi. Mabita na kung why gibuhat ang grasya, diri ka ang grasya, mura siya tubig, nilagay na sa tungo niya, nga nabi na, nawagtang na siya. Kung ato yun ang giinom, ihi, nga mahimo ng limpyo, o hapsay atong kinabot, mamuha, jud ka. Mo na bisan pag dilita mo tudluhan, panggawas mo. Pangbasa mo Bible sa uban, kaligay lang para na kung man pinakasayo, pinakadali kay pag-evangelize. Pag-disciple making, sa iyo na kayo, join together na, basahin lang sa Biblia. Hindi na naman silti anak. Kay everyone, mahimo na ni anak. Are you? Are you doing these things? Do you have the heart to tell people about these things? Magkaga, gininanin ko, balik di ko ano. How many of us are still hooked up in Facebook? Ikatan ako yan, no? Noon sa eskulano. No? Ikatan mo, noon sa eskulana, naman human. Kung sa may gawa, simok silingatan sa Facebook. Ha? O, isa? Ang tanan niya, nakakita din mo sa iyo, ngayon ka?